RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Judith, 48 anyos, buwag sa bana, og may tulo ka mga anak. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati samtang nagkaedad. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngano ka ma? Awa anak. May kalit lang kong nahinumduman. Mura ka nagluspad. Ha? Wa ranin na. Ikaon ko ran eh. Sige ma. Ato na ko kay late na ko. Ang imong baon to asa may lamisita, ha? Thank you ma. Ito na ko ma. Sige na. Kaon ha. Okay. Nga naman to eh. Murag may kainit gikan sa akong tiil o nipadong sa akong nga kalit kaayo. Ni-action ko og kalipong noon da. Og mura mo ko kalupogon. Huwag nang luspad ko nung ko ingon pa sa akong anak. Mukaon na di ko. Kay malit niya ako sa akong trabaho. Mao na diha. Sobra mo kang mudag trabaho, uy. Gawas imong trabaho, no. Sideline pagyud kag paninda og mga snacks nato dinis trabahoan. Tagdugay pagyud kay kang matug. Kay mga sideline pa kag post ang pamaligya nimo online. Sobra na yung kayod nimo day, Judith. Angay lang, day Arlene. Kay tulo nang akong anak nga nag-eskwela. Mao na diha. Di ka manggod mga sustento sa imong bana. Gisulo man na nimong tanan. Nakalingkawas na ko sa akong bana, day, oy. Pasalamat lang gani ko nga. Kita na siya glain, anong kapahuway na sad ko niya. Mo, dili na ko, oy.
Dili na ko manampit pa niya. Pero taon, Judy, tuloy taon na inyong anak, dahil lisod kay na. Ay, makaya ramang gidunta na ko, day ba? Basta maayo lang unta pirmi og lawas ba? Pero, ay, ingon ini nga doon natin gibati. Makasagabal sa pagpaningkamot. Pagpa-check up, uy, basig unsa na na. Kay sayang ang kwarta, day, mao ba? Unya, unsa man. Unya, nakapa-check up, ug mo grabe na. Aron dako na unya kagasto, mao ba? Day Arlene. Og day, nagkaedad na baya ta. Ay, kumpiyansa, uy. Pasig high blood o anemic ka ba rin noon diha. Mas mayo nang naa kay tumaron nga tambal, nga iresitas doktor. Mintras, wa pa na mo grabing imong gibati. Dili naman sad good pirmi mo tunga ang akong rigla. Uy, pasig nagminopause na ka. Ha? Na, wapagani ko 50. Ay naa mag-uingon anak good nga sa'yo magminopause. Ilabi na nimo. Nga di na active sa sex kay wa ka na may bana baya. Ha? Maong pagpa-check up. Aron mahibaw ka kung unsay buhaton, ana. Kay daghan baya kuno nagbation ng magminopause. Unsa? May nakita kong pipila ka polyps o bugon-bugon sa imong matres. Ha? Unsa man na, Dok? Delikado ba? Nisamot ko kabalaka sa giingon sa doktor nga doon na kuno siya nakitang bugon-bugon sa akong matres o gitawag og polyps. Pero gipakalmasan ko sa doktor nga dili raman kuno delikado kay gagmay pa. Dili angay kuhaon o operahanan. Unya, Unsaram di kuno na? Kuyawan man lang tanang giingon nga bugon-bugon, oy. lagi pero normal raman kuno sasama sa atong pangidaron nga padong magminupos. Kung magminupos na gyud kuno ta, mawa ra kuno ni. Pero may puruhan sad gyud nga motubo siya. Mao na kuno na nga kinahanglan na kunong kuhaon. Pero sa akong case, gagmay pa man kuno day. Unya? Unsa man kuno to imong gibati nga nagtuo kang anemic o high blood ka? Medyo anemic ko. Giresitahan ako para iron. O kato di ay murag init nga murag kalit nga ni dagan gikan sa akong tiil padung sa akong o. Hot flashes di ay kuno to. Usasab sa mga sintomas sa magminopos. Hala, sayuhan ni mo magminupos, Judith, sa? Day mo ragdudagit ko nga tungod na kay dili ka active sa sex. Sabade. Ay, panguyab na lagi. Sabade, oy. Oy, giingon nga samaan ang akong obi, oy. Dili na ko mangita, oy, glaing labad sa akong o. Nagpadoktor ko nung kaingon si Kuya Ronald, ma. Ngano di ka? Ay, nagpa-check up ragod ko sa doktor din. Nakakasakit, ma? Ay, wow eh. Sintomas lang ko nun ni sa magminopos. Ha? Unsa man na? Ay, sa ako ni pangidaron ba? Padong na ko nga magminopos. Kung matiguang na ang usa ka babay, muhunong na ang regla. Mao nang daghan og bation og usa ka babay nga padong na magminopos. Mau ba? Mong ayaw mapabadlong ni mama, ha? Kay permisang maglabading akong uuy. Din kaon na. Na ako'y dang sudan diha.
Kala ay ba arong adlawa, uy. Ug sakit ang akong kalawasan. Lami nga dili bangon. Pero kinahanglan ko mo trabaho. Ngano man ni, uy. Mura man ko gipamaulan. Ngawa man unta ko mangal sa ugbog at gahapon. Unya, sakit ang akong kaunuran. Imnan ko lang ni og pain reliever aron maka-duty ko. Uy, Judith, di ba yagid sa na maayong magsigig inuman ng pain reliever, day? Magkadaot sa bayat na. Mao ba? Pero grabe kasakit ang akong lawas, day, oy. Ug, day, pagkaligo na ko ba? Naamang ko'y nahikapan nga murag lingin nga ni aksyon o gawas sa akong kinatao. Ha? Hala? Dili ka nga mao nang kingon sa doktor nimo nga polyps ug midako mao nang migawas na? Ha? Wa pa ko kabalik sa akong doktor o sa OB nga kanhing nag-check up na ako. Kaya kiniliging ang budget mo ay agdon. Og may mga anak pa ko nga gibuhi o gipa-eskwela. Og single mom pa ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining gitawag nga hot flashes ba? Dili ba ni delikado? Kay mura manggod ko og malupog og malipong. Ingon di ay ini ang padung na magmenopause? Ikaduhang pangutana, 48 pa man ang akong edad. May mga babae ba di ay nga magmenopause sa ingon ini na akong pangidaron? Dili ba good murag sayo ra? Ikatulong pangutana, buwag na ko sa akong bana o dili na ko active sa sex. Tinuod ba ang ilang giingon nga og kung dili na active sa sex, sayo nga magmenopause? Ikaapat o katapusang pangutana, nakapacheck up ko sa doktor ug may nakita ko no siyang gamay nga polyps sa akong kinataw. Normal ra ko nun sa akong pangidaron ug wa ray tambal ug dili kinahanglan nga operahan. Pero may nahikapan manggod ko nga murag lingin karon. Nidako kaha ang akong polyps. Magpa-check up ka ako og balik. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Judith. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anay na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usama man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di karamo, mamili lang mo unsaon, pwede ka ipadala sa among email, suliran_612 at yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga some things break our heart but will fix our vision. Mao gyud, no? Agoy mga unacceptable but naagod everything that happens has a reason, no? Agoy hinungdan nga nung mahitabo ang usa ka butang aning kalibutan na. Ang ato magtatampo karong adlaw si Judith, no? Sumabati nito sa drama, si Judith, 48 years old, taga Cebu City, ha? Si paritid ni si Judith sa iyang bana na siya ay tulo ka anak. Mahitungol kini siya ang gipamati sa iyang lawas, samtang nagkaedad na nagkaanam lang yang edad, no? 48 years old na ni si Judith. So, may mga taga Cebu City, mayong pagpaminaw dia ni Mino Gabisay, no? Silingan ko ni siya ni Tismel Caballero Barliso da sa Bunbon, Cebu City. Si Daisy Madrigal da sa Liluan. Nga DOH, Charcy Argao Boys, Wagas Brain, Marsan, Audrey, Luberas, Jeffrey, o si Campos Elizalde. Geraldel Urupan da sa Batong Silug sa Bilaran City. O mga taga Sugod Southern Leyte, kumusta naman mo diha?
nga taga Sitio Uwak, Lower Busay. Katong akong di palitan og Uwak. Thank you kayo mga Kabato family, mga Kabato family, mga Santander, mga Bakang, Impang, ug Lagis, Lagis. Mga taga Inupakan, kumusta naman dahil si Tony, apelido ni Moton, Inupakan, no? Diskara ba to? Nakalimot ko to, no? Asar mo to akong listahan. Mga taga Inupakan, kusog kita diya, o Didasi dahi, Didasi, no? Tony Gibbs, Roger Gargar, Isidro, Gina Agaton Perales, si Cardo, si Jima, si Doktora Mirambel, mga Madraso family, Roble family, o kayong Malista family, Bisnar family, diya sa Inupakan Leyte, no? Inupakan Leyte, no? Western Leyte. Mga taga Davao City, may pagpaminaw ni Ruel Ignatius Solidad, diya sa Carabao Drive Center, diya sa Davao City. So going back to our sender nga si Judith, no? Nga taga Cebu City, sa manilapit ng inyong kuan Judith, no? Basin na naaran niya sa Sambagdos, silingan mo ni Awi Samura, o ni Ima Silva, da sa Sambagdos, Ganap kong mga kailang mga Ima Selva, Ima Pahamutang, Ima Sanchez, Ima Llanto, mga taga Kapiuan, Argao, Cebu, mga Basilisco family o Kambarihan family may pagpaminaw. So going back to our sender nga si Judith. May tungod kay nagkaanam na iyang edad ko, no, na siya mga concerns, no. Kanang mga hot flashes, delikado ba kuno na? Malupog ug malipong manggod si Judith usahay. Signs and symptoms na ba ni kuno siya sa magmenopause. So before I'll answer that question, Judith, akong ibalik ko din sa makausapa nga ang expected menopausal age sa mga babae na wala may menopausal age sa mga lalaki is late 40s and early 50s with the mean age of 52. So kung kanang hot flashes na ay mga inunta, mga tuo-tuo ba, mga sulti-sulti na na. Ayun nga, ang hot flashes kuno mo burn og calorie dili na sa tinodoy, ang hot flashes kuno kaya magkuana ko, no, hapit na ka magmenopause. Although half true o ladili sa tanang mga kuan hot flashes ko, no, tungod kay gihilantan ka. So daghang mga totoo, no. It's true nga kung maghapit na ka magmenopause, mag hot flashes ka, mura kag magduog-duog, mura kag malupog, but dili siya common, Judith, no, dili siya common, na maka-trigger ani kung ikaw nang nigarilyo or ikaw naginom mga bino, o ka maka-trigger na ani, no. So wala gyud kay mabuhat aning hot flashes, so you just have to live with it, no. Kontrolahan lang imong kaugalingon. 40 years old, medyo sayo-sayo ra po nang magmenopause. Ikaw 48 man ka, you're about of that age nga magmenopause na gyud. Ang menopause is another stage sa kinabuhi sa babae nga mausab ang level sa hormone na estrogen, progesterone. Ang primero is magminark, kanang kadalaga na. Usa is kanang magbuntis, ang usa is magmenopause. So maka-expecta mag-atrophy na diha ang mga anatomical parts sa imong sex organ. So expected na siya, no. Sunod nga concern ni Judith, separated na kuno siya sa iyang asawa, dili na siya kayo active sa sex. Kung dili ba kuno active sa sex, sayo bro kunong magmenopause. Expected maguna sa kunong ginaingon late 40s and early 50s, whether you are active or non-active sa sex, magmenopause, either you are active or not active in sex, moabot ka sa panahon nga magmenopause ka. Ang disadvantage lang kung magmenopause ka, nya na kay sex contact, kay less lubricated na baya ang imong vaginal area, sex organ, so this may result to dyspareunia, no. Dyspareunia is a medical term for painful sexual intercourse, no. May tabo na siya because of the dryness, less lubricated nga sex organ, o mag-atrophy or maapektuhan namagon may mga term sa medicine gitawag atrophy, gamay ang mga cells diha, anatomical inunta condition diha sa imong sex organ. This can cause a problem in sexual contact, but I think this is no longer much of a problem to you kay separated naman ka sa imong husband nga dili naman ka active about sex, no. Ang diagnosis sa doktor nga giduol ni Judith, and I hope nga ubigay ni doctor to siya nga nako na small polyps siya ang kinatao.
tao. Normal ro ba kuno ni? Ug unsa may treatment ani? Kung magkadagko na ang size sa polyp, maapektuhan man gyud ang imong inunta not only physically but also psychologically. So muduol yung kanig ubigay ni Judith ni ramang ka sa Sugbo ug pananglitan ng problema financial. You can go to a government ubigay ni doctor para nga less ang treatment ang expenses ug naamang gani nya na mga treatment ngang ikuan kang imong kanang mga small polyp sa imong kinatao normally wa na siya. So depende na sa ubigay ni nga mo examine nimo maybe after biopsy or unsa man diha internal speculum exam kung unsay masuggest kung kuhaon ba or dili ba. So dili na inunta mga istorya nga makaborn og calories ang kanang mga hot flashes nga maka tawag ani maka-help or maka-diminish sa imong drive kundi kini magong sexual act sa akong balikon pa sa mga usapa according to Johnson & Johnson is like a cycle no na siya appetitive na siya excitement na siya orgasmic ug resolution nga stage mao na siya nga mukuan sa sexual drive no just like eating na atay appetite for sex kung sex man ang atong istoryahan. Alright, so inot nakasabot ka sa itong explicar ni mo Judith dinhi sa Cebu City ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga RMN programs. Taas kita greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong